Si Jesus unta ang atong the one ug number one nga kauban sa atong hiniusang pagpanaw isip usa ka sinodal nga simbahan. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga igsuon ko diha ni Kristo. Anian usab kita sa atong inadlaw nga tulumanon ang palandong, pamalandong sa pulong sa Dios. Ako si Sister Maria Niza Tan RVM of the Congregation of the Religious of the Virgin Mary. Kumusta man ang imong pagtuo? Nagdepende pa ba kini sa mga senyales o mga milagro nga imong gipangayo gikan sa Ginoo? Susama ba ka sa usa ka dalaga o ulitaw nga nagkanayon? Lord, mao na ba kini ang akong the one? Please, Lord, give me a sign. Sa atong ebanghelyo karong adlaw, miduol kang Hesus ang mga Pariseo og nakiglantugi kaniya kay nangayo sila og mga senyales sa pagpamatuod nga si Hesus gipadala gayud sa Dios. Apan gitubag lamang sila ni Hesus sa usa ka lawom nga pagpanghupaw ug mitalikod siya kanila. Human sa pag-ingon, walay senyales o mga milagro na ihatag alang kanila. Mga igsuon, atong nakita nga adunay duha ka aksyon nga gihimo si Hesus atubangan sa mga Pariseo. Una, mao ang pagpanghupaw og lalom, ug ikaduha ang pagtalikod ug pagbiya kanila. Dili ba mga igsuon nga ang usa ka pagpanghupaw ug pagbiya nagpasabot sa usa ka pagkadismaya? Nganong nadismaya man si Hesus sa mga Pariseo? Tungod kay nahibalo man siya sa ilang tinuod nga tuyo ug motibo sa pagpangayo og mga senyales ug mga milagro, dili gumikan sa ilang pagtuo kundi aron lamang sa pagsulay kaniya, to test and to trap him. Kay dili man gayud sila nakontento sa mga milagro nga gihimo ni Hesus nga ilang nadungog gikan sa mga tao o bisan pa man nakasaksi sila niini. Busa manghupaw lamang si Hesus kay nasayod siya nga bisag unsa pang matang sa milagro nga iyang himuon alang kanila. Kini wala gihapoy kapuslanan kay nasayod si Hesus nga sarado na ang ilang isip ug kasing-kasing ngadto kaniya. Ang among foundress na si Venerable Ignacia del Espiritu Santo misanong sa tawag sa Dios nga wala mangayo og senyales gikan sa kahitasan, bisan pa man sa mga daghang mga kakulian ug pagsulay sa iyang panahon. Diha sa pagtuo, ligahin siya og time sa pagretiro o sa pagretreat. Dinhi siya nagampo, naghilom ug naminaw sa kabubuton sa Dios diha sa iyang kasing-kasing. By seeking spiritual direction ug sa hugot nga pagtuo, nagdesisyon siya nga magpabilin sa pagsilbi sa makagagahom nga Dios. And with great courage, she left her home and family when she was 21 years old. Ug karong panahon sa synodality, we are called to journey together in faith. Gihagid kita sa pagtambayayungay, sa pagpaminaw ug pagduyod sa atong isig katao. Diha sa ilang kalipay ug kasakit, sa ilang mga pangandoy ug paglaom sa kinabuhi. Ato nang pangayoon ang grasya sa usa ka malig-on nga pagtuo, a faith that goes beyond visible signs. Ug ato untang i-nurture ang atong pagtuo
dinhi sulod sa atong kasing-kasing. Kay dinhi sa gahiladman sa atong kasing-kasing, atong mabati ug makaplagan si Jesus. And as we encounter Him deep within our hearts, ang atong pagtuo, mulambo o mabuswak dayod. Ug sa ingon, dili na kita magkinahanglan pa og mga signs and miracles. Kay si Jesus mao man ang perfect sign sa gugma ug kaluoy sa Dios. Siya gayod ang dakong milagro nga gihatag kanato gikan sa kahitasan. Ang Dios nga napakatao, ang atong tinuod nga kahayag, ang nag-iwag sa atong mangitngit ug makitos nga dalan dinhi sa kalibutan. Si Jesus unta ang atong the one ug number one nga kauban sa atong hiniusang pagpanaw isip usa ka sinodal nga simbahan. Daghang salamat kaninyong tanan.